Hi guys! Ayun na naman. So, dito na naman tayo sa farm. And yes, syempre, ano na gagawin? Mabakain na naman tayo ng mga hayop dito. Sayang, ano yang? Nanganak ng aro? Guys, nanganganak na yung aso namin dito. Kasi yung unang vlog namin dito, buntis pa yung aso namin dito mga choy. Mga 3 days yung nag-vlog ako, buntis pa yung aso namin doon. And ngayon mga choy, nanganganak na. Hi guys, magpakaon hayop dire. Hi guys, nami dire sa sagingan karon. Kami ang tanom dire sa una. Karon namunga na ni sila pangkuaon na nato ni. Guys, nanay natubo dire isa ka saging. Amo ni pangkuaon unya. Guys, mao ni among payag nindot kaayo para napud mi hayop biskag unsa pod, napoy talong, naapoy sibuyas, biskag unsa. Basta dili na mi magkalas-kalas og kwarta. So mao ni among limon, pwede pod mi manguha basta maghimo mag juice. Oh, nindot kaayo. Pero okay ra na siya. Gagmay pa man amo sa ning pa ako kay para maka kuan pod mig juice. Guys, mao man amo ang kapayas dere, pwede pod mi manguha basta dagko na sila, nabay hinog, nabay hilaw, pero dili pod ko sure nga nabay dagko dire. Guys, madumig fish pan si manay na mag-vlog. Abangan ninyo sa part 2.